Conscious ba ka sa imong beauty o sa imong physical appearance? May buntag mo na ipag-isgutan na to karon sa atong daily devotional. Ako gihapon si Pastor John Encargues. Welcome sa Paglaom Online Ministry. Ako i-share ninyo ang verse sa 1 Samuel 16:7. But the Lord said to Samuel, "Do not look at his appearance or at his physical stature, because I have refused him. For the Lord does not see as man sees, for man looks at the outward appearance, but the Lord looks at the heart." Ang Ginoo magapanalangin sa yahang mga pulong. Siguro nabala ka kag maayo sa imong physical nga appearance, sa imong panagway, sa imong porma, conscious ta sa atong itsura. Gani daghan sa mga tao nga dili satisfied kung unsay naa sila. Hauban dugangan pa gyud ang naa nila, hauban kuhaan pa. Ang uban dili kay confident mo atubang og mga crowd or mga kamubarog sa stage kay dili confident sa ilang looks, mahadlok sila yaga-yagaan, hadlok sila tutukan, hadlok sila tan-awon. Musugot tag sa dili nagitay na nga attitude nga conscious ta kung mabother ta sa atong physical nga outlook. Pero gusto na kong ma-realize nimo nining buntaga nga ang tinuod nga beauty or ang standard sa beauty wala sa outlook or wala sa atong physical nga appearance, naa ni sa sulod sa atong heart. Well, kung atong isgutan ng physical nga aspect, wala may standard gyud sa beauty physically. Tanan nagdepende man ni sa ato ang culture, sa atong background, sa atong race, no? Nagdepende tanan dagang i-consider. Pero spiritually, na standard sa beauty o ang standard na sa status sa atong heart. For the Lord does not see as man sees, for man looks out the outward appearance, but the Lord looks at the heart. Ang Ginoo wala di siya nagtan-aw sa tao base sa tinan-awan nato, no? Kay usay kita mutan-aw man ta sa physical nga appearance sa tao, kung maayo siya mamorma, nindot siya gnaong, no? Kanabang disente siya tan-awon. Usahay pod kung tan-aw nato sa katao murag dili kay siya fit sa according sa atong style, dili siya mo fit according sa atong fashion, murag dili pod kita ganahan sa iyaha. Yun ang atong relationship gina-base nato usahay sa atong judgment sa physical nga appearance. Well, okay man na siya pero dili sa tanang higayod applicable na siya. Hinumdumi ang Ginoo nagtan-aw sa imong kasing-kasing ug mo ni pinaka-importante sa tanan. So dapat i-maintain nimo imong good nga karakter kaysa imong reputation. O saya magod ang tao mo tan-aw sa reputation pero hinumdumi nagausab-usab atong reputation, dili ta perfect. Nagitay mga mistakes o mga failure. Importante ang stability sa atong heart, atong karakter maayo gihapon di atubangan sa Ginoo. Pero hinumdumi pod nga kung unsa ka atubangan sa Ginoo, inana po dapat ka atubangan sa mga tao. Pasabot nga ana ayog og ingon nga wala kay labot sa makita sa ubang tao, importante maayo imong intensyon sa Ginoo. Kaya nga to biyang pag-serve sa Ginoo nagdepende pod or makita pod sa atong pag-serve sa uban. Meaning to say, dili kinahanglan nga sundugon nimong standard sa mga tao, but be sure nga kung unsa ka atubangan sa Ginoo, hinay-hinay po nimo na ginapakita di sa ubang tao. Ayog ka balaka kung naay daghan sa ilaha nga wala ka. Ayog ka balaka kung dili kay ana ka nindot tan-awon kumpara sa ilaha. Ordinaryo lang siguro ka or dili siguro kay ana ka gwapuhan or gwapahan. Importante maayo imong kasing-kasing atubangan sa Dios ug maayo imong kasing-kasing atubangan sa tao. So dawata kung kinsa ka, usa ka masterpiece, unique ka pagkabuhat sa Ginoo. Mismo ang Ginoo miingon siya sa Book of Genesis nga tanan niyang gibuhat nindot sa yahang pananaw. Nindot ka higaleg suon. Kaya ang standard sa beauty naa sa mata sa atong Ginoo, wala sa mata sa mga tao. Ang Ginoo magapanalangin nimo magampo ta. Ginoo, salamat sa reminder nimo Lord nining adlaw nga ang tinuod Lord na standard sa beauty nasa imo ang pagtan-aw namo Lord ug dili sa pagtan-aw sa uban. So dili mi dapat Lord magselos o mabalaka Ginoo ma-worry sa among physical nga appearance tungod kay Ginoo ikaw na ang nag-design niini ug dapat namo ning dawaton og manindot ni o nindot ni simuhang atubangan. Pasaylo ami Lord sa mga panahon gi-question namo Lord ang amo ang kaugalingon ug na-question ka namo Lord. O kinitana namahan among gidabalik diha kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen.